niining mga pipila ka tuig nga milabay tungod sa mga katalagman nga atong nahiaguman, daghan na kaayong mga huhungihong nga matapos na ang kalibutan. Karon lang panahos pandemic o nagi-post na po na mga istorya, no? Nga napaganiuban mo gamit pa sa aparisyon sa mahal nga Birhen Maria dito sa Fatima, inana. Si San Pablo nagpahinomdom nato kani mga 2,000 years ago naman niyang pagpahinomdom. Niingon siya sa iyang unang sulat, ayaw mo palingla, ayaw mo pagtuo na matapos na ang kalibutan, nakaroon na ang katapusan. Pero nisulti siya og timaan, sa dili ni mahitabo hangtod nga mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Ginoo. Sa munang katapusang pag-alsa batok sa Ginoo, ibaw mo na yang ikaduha kuno nga moabot ang yawa aron pagdala nato ngadto sa impyerno. La patay mo diya. Mo na problema unsa na to pag-determine ang katapusang pag-alsa o ang pag-abot sa yawa para hakoto na tapadong sa impyerno. Mao kuno na matud pa ni San Pablo sa iyan ni San Pablo nga version. Ang version sad ni Kristo katong nag-istorya pa siya mga apostoles nga kanus usa magidailahanan Lord. In siya ang mga mag-unang ilhanan na ay mga linog, mga bagyo, kaning kamatay, gubat, mag-unay ang mga tao, mag-unay ang mga sakop sa pamilya, nasod, batok nasod, pari, batok madre. Bisag unsa na lang, basta mag-unay ang amahan, ngadto iyang anak lalaki, inahan, ngadto iyang anak nga babae, mag-unay kuno. Nya na ay mga kamatay, na ay mga sakit nga dili masulbad, kanang gitawag og pandemic. Pero kini kuno mga butanga, apil na nirong inyong tap ako sa diya sa kuy ako. Kanang di pa kuno ni mao ang katapusan. Pero duol na. Kay unsa man kuno'y katapusan gyud sa version sa ni Kristo, siya sama kini sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ug sama usab kini sa nahitabo panahon ni Lot. Kay bawa mo panahon ni Noe. Noah's Ark ba? Unsa may nahitabo ato? Ang tanang tao panahon ni Noe di na maminaw, di na motuog Ginoo. Si Noe na lang ug ang iyang pamilya mo'y motuog Ginoo. Sa panahon sa ni Lot dito sa Sodom and Gomorrah, usa ka huge city, pating dakuang syudad. Wa na motuog Ginoo, wa na mosunod sa sugo sa Ginoo ang mga tao. Si Lot na lang ug ang iyang pamilya maoy nisunod. Sa ato pa di ay ang kanidayang katapusang pag-alsa, kana di ay mahimo na ang mga tao sa kalibutan nga di na gyud motuog Ginoo. Nya duna nalay usa o duha o kana na lang ibutang ta lang 12 kay 12 ka apostoles man 12 na lang kabuok motuog Ginoo. Nya napag Judas usa na 11 na lang. Nya kumusta man? Niabot na baning panahon na ron nga wa nay motuog Ginoo? Unsa may timailhan nga wa ta motuog Ginoo? Ari lang sa ta sa timailhan nga nituo ta Ginoo. Unsa may timailhan nga mituo ta Ginoo? Musimba. Ka mo nanimba mo ron tuo mo Ginoo. Magrosaryo. O ana. Mo donate ta nga rin sa simbahan. Daghan na ra ba tarog donasyon na dawat, no? Ang atong mga slots na 500 ka buok nakuhaan na ron og 57 ka buok. O ana, pila na lay kuwang 400. Di masamo ka mo compute. 400 na naman tayo 57 kada dawat. 400 na kapin. 440
mystery. Sus, gabaya na lang niya kay kuan man ni, napo man ni siya ka mysteries, tag 50 decades. So nakahuman na ta og joyful mystery. Congratulations atong unang 50 nga nakaangkon sa first 50 slots. Niya karon naa na ta sa 7th Hail Mary. Ga-form na puntag another mystery. Kinsay makakumpleto ani langit din mo. Nya kani mailhan ba di nga kana ganing natay pagtuo? Yes. Kaning magmisa, kaning dikon, magsakristan, magchoir, magdebosyon, magnobina, kana timailhana nga mituo ta Ginoo. Pero para ni Kristo dili na timailhan. Kay daghan kaayo nga parihag batasan sa mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Ang ilang naong naa kanunay sa templo, gabasa sila sa Biblia, gatuman sila sa ilang gitawag og tithing for the Lord, 10%. Nagsigi silang puasa matag simana. Nagani uban kaduha pa magpuasa. Mangadzi sila gikas buntag ngadtos gabi na aginay tulumanon. Pareha namong mga pari na ami gitawag og liturgy of the hours. Pero tumano ning tanan, pwede gyapon tag mahimong yawanon kanang word nga tigpakaron ingnon. Mao nay sa akong paminaw ang katapusan dieng pag-alsa kana bang ang tanang tao mahimo ng tigpakaaron ingnon. Di karon dinhi pila ka buok dinhi ang tigpakaaron ingnon, apil na ning nagwali. Kana bang moingon tas Ginoo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Taman, wa mo magpakaaron ingnon na. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Sure? Sure. Hoy, tubag mo eh. Nga, pagbuotin nas Ginoo nga mangural mo sa inyong balay. Da. Pagbuotin nas Ginoo nga maningil mo ng utang. Da. Padubuotin nas Ginoo nga magsigi ka og kana ganing dumot anang imong silingan tungod lang kay libak ka. Pagbuotin nas Ginoo nga makigbuwag kas imong bana tungod lang kay nangabit siya. Pagbuotin nas Ginoo nga imog yung latuson, imog yung kusion ang imong anak kay matud pa nimo siaw o gahigo. Pagbuotin nas Ginoo day. Da, ilom lagi mo. Bikin sa man dinhi ang nakatuman gid ana be. Kana yung tanang yung pagbuot sa Ginoo, labi na nang moingon ang Ginoo, higugmaa imong kaaway, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Bikin sa man jud kuno nakatuman ana be. O, di tigpakaron inon tang tanan. Hapit na moabot ang katapusan sa kalibutan. Kay ang yawa maoy number 1 nga tigpakaron ingnon. Kusog kay na siya magsulob og biste sa usa ka karnero, pero sa ilawon day niya usa siya ka lobo. Ambot ka ning ni anako karon. Nindot ra ba kay ko gisulob? Nindot sa gisulob ning asloyo nako katong gabasa niya. Di ba kami mga lobo? Tubitang usang adlaw, lisod ba yatong desisyon na, pero ako yung gidesisyonan nga di na jud ko mukupot og kwarta. Ako nang gisira ang akong bank accounts, ako nang gihatag diri sa parokya. Ang tanang kwarta nga akong gamiton mananghid na ko sa parokya to the last centavo. Mo mag-uulan na, abot lang ninyo. Basta ako nag-uol ko gamay, pero ang ako lang sang punto nga niingon ko basta kung kaugalingon, mas may nang mahibawaan ko tanan kaysa bahimo niya kong lobo pananglitan mangayo ko sa atong treasurer gay ko diha og kwarta nara ngano man pader mag-date Miss Madre. Sige pader. Bayari nga ni nara dito ni sa kuan motel dito ko gikan sa sige pader. At least ba nahibawan nyo diin ko gikan. Ako raman sang usan higdas motel go, may lain. Nganong gaduda naman mo nako. Usan ni sa akong pamaagi sa gitawag og transparency. Kay para nato ang akong kaugalingon isipare mauna ang parokya.
ug ang parokya kuyog na nako bisan asa ko nganong mag-separate pa man kog kwarta, nganong magpa-compute kog stipend pero ako ra sang iuli sa parokya aron lang mahibaw-an nga naay stipend ang pare pero ako ra sang nang iuli dinhi sa parokya ug ako dayong pangayoon why makabalibad. Pero at least recorded, di ba? Mao na akong tumong nga ma-recorded aron di ko mahimong tigpakaron ingnon. Pero naa pagyapoy lusot ani kun palusot gyud ko kay ako may pare. Pero usa lang nis akong gamayng paningkamot aron lang masulbad nako ang akong tigpakaron ingnon. Kay ako ra ba utro sa kong bakakon pares ninyo. Utro sa kong hangol og kwarta pares ninyo. Utro sa kong ambisyoso nga pagkatao pares ninyo. Usa sa ko kadako kay makasasala parehas ninyo. Labaw tingay mugjutay no ang ako minus pero wa say siguro labaw sa ko ninyo. Ambot ready ang deacon diri probably sa di ba sa kanila labaw iya pero buotan man kay preparasyon mas ordination si Reverend Leo magbinuotan gini sige Lord binuotan jud ko Lord unya na lang jud mahumang ordination. Oy, daghan kitang tigpakaron ingnon. Si Kristo perting sukuan sa limpyo. Hiusa ang sod sa panaksan. Ayaw diris gawas pang limpyo. Unsa may gisod nimo sa panaksan? Dili ba na ang imong mga inilog? Dili ba na ang imong mga panikas? Da. Mo na siya. Dili ba na ang imong mga kolekta? Nga imong gisod sa imong bulsa? Limpyuhi usa ang sod pasabot, limpyuhi usa ang imong kasing-kasing. Kay giingnan ra bagitas atong tubag sa Salmo, muabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Hukman kita whether we like it or not, bisag nituo pa ta Ginoo o dili, hukman kita sa Ginoo. And the judgment of God is always just. Muna ingon siya, ang hustisya mao'y pabaruga. Ang kaluoy mao'y pabaruga. Ang inyong kamaalagaron mao'y pabaruga. Dili ng pagsigilag luhod-luhod, siging nobina, sige dihang dupadupas kamot, tayting-tayting. Ayaw na, i-translate na ngadto sa hustisya, pagkamatarong, pagkamaluluyon, o pagkamaalagaron sa inyong isikatao. Munang di gina pwede ka ng sigig pangural. Ialagad ng imong yuta sa imong sikataw. Kung naglisod na ng sakyanan og agi, guba ng inyong kural. Nya kung ang imong bungbong na akilid sa daan, galisod nagtagbo ang mga sakyanan kay gamay na kayong daan, guba ng imong balay, kuhaan ng katunga, harong gamay na lang kaghigdaanan, pero luag kaayo ang mga sakyanan dali gadagandagan, di ba? Kung papilion mo nga himuon mong reyna or queen, hay may imong pilion nga mahimo kang queen of the universe or queen of heaven and earth. Klaro ha? Queen of the universe or Miss Universe, niya mahimo kang queen of heaven and earth. Asa na imong pilion? Heaven and earth. Kana kay taas kay ranggoy, kana gong universe dinhiragod na sa earth. Ana. Pero heaven o earth, kataas anang ranggoha. Nakuha ni Maria ang kinatasan na ranggo or honor as queen. Heaven and earth yun. Unsaon man pagpili ang Miss Universe. Bata pa lang ang mga babae nga gikuan gi-destined for that kuan ba competition, bata pa lang tudluan na sila unsaon pagka Miss Universe. Ang ilang mind, ang ilang linatad, ilang lawas, tanan gitrain gina. Unsaon man sad pagkahimong Queen of Heaven and Earth. Bata pa lang tudluan na pud na siya. Muna si Maria, diri pa lang sa tiyan sa iyang inahan, awa na, gitudloan na sa Ginoo daan, gi-prepare na sa Ginoong daan. Ang problema na lang, kung makasustenir ba si Maria sa training. Nakasustenir wa? Sustenir, right? Sa training, aron mahimong Queen of Heaven and Earth.
Mo na imong anak o imong trinihon nga mahimong Miss Universe, ang question sa diha, makasustainer ba siya sa training? Di gani ka sustainer, dili gina mahimong Miss Universe. Pero makasustainer, mosunod gina ni sa atong duha ka Miss Universe. Si limot man ko ato, words back o sige na lang, wa kay ko ma-particular anak, kay ko adept anak. Sige lang, basta na atay duha nga nahimong Miss Universe karong bag-o pa lang mga tuig. Nga naman, gitrain sila maayo, nakasustainer sila sa training. Pero unsa may kalainan sa duha ka trainings, ang kang Maria, ang training is spiritual. Ang ato dinhi is physical. Physical. Mao na nga ang kang Maria nga training aron siya mahimong Queen of Heaven and Earth. Ang iyang kalag mo iyang gipagwapa og maayo. Ang iyang kalag mo iyang gilimpyo og maayo nga flawless kaayo, no? Ang figure sa iyang kalag hastang mga anghel maibog sa iyang kalag. Ang mga angels nga hinimos Ginoo nga taas kay granggo sama nila ni Gabriel, ni Michael, Raphael, hasta pangyawa ibog kay siya sa kalag ni Maria. Purti ginyang pangulitaw ni Maria aron lang gyud maangko niya si Maria. Purti yung gwapahang Maria. Hastang Espiritu Santo, hasta ang God the Father, purti yung ibuga. Kinsa man gyud nakaangko ni Maria. Ang Holy Spirit maro kay tanan gipabuntisan si Maria. So, kanu sa kapabuntis ang ginana, no? Pinaka-pure, pinaka-virgin, pinaka-gwapa ang iyang kalagbab. Ang langit lagi og yutang, naibog niya, gailog og mayo. Na. Nya, dunay nakalabaw niya. Ang nakanindot aning pagka-Queen of Heaven and Earth nga nakuha ni Maria kay ang tanan pwedeng maawardan kung makapasar sa training. Kaning atong Miss Universe, usara gyud. Tagpila na kabukuan, contestants ana? Tag 100 kapin, no? 100 kapin. Usara gyud maawardan. Bisag silang tanan nakapasar pas training na nalampos kinilang katapusang minuto sa ilang kaning pagpaso-paso dito og training, usara gyud maawardan. Pero kaning training sa pagka Queen of Heaven and Earth nga giapila ni Maria nga siya mo'y unang nakakuha sa premyo, kitang tanan pwede tang mahimong Queen of Heaven and Earth basta makapasar lang tas training. Wala siya. Gusto mo apel? Apel mo eh. Sagdi lang, wa may giagad aning naong. Kaning akong naong, di man sa gini kapasar, samot na nang Kung naong, di man ni physical, kamong mga tagko na kayo mga bilbil diha, don't worry, wala kinahanglan magsumba-sumba pa ka, mag-training, mag-diet pa ka diha, may magani magsigi kag kaon aron mamatay ka dayon. Ang importante di ay karon, panindutay ni skalag. Panindutay skalag ba? Sa unang pagbasa nato, giingon diri pag hisgot nga makakita og bag-ong kahayag ang kalibutan nga gingit-ngitan kay mataw alang kaninyo ang usa ka bata nga mahimong hari ug mahimo siyang tighatag sa mga grasya, counselor sa patong uban, king, kinsa maning bataa, mao si Jesus. Mao si Jesus. Asa man siya magpakataw? Adto sa babae nga nakapasar sa training. Dito siya nagpakataw ni Maria. Nakapasar mas training. Sa ato pa di ang una yung mahitabo nato dinhis kalibutan kung makapasar na tas training, mahimo na tang
kahayag sa kalibutan. Di ba? Niingon si Jesus, you are the light of the world. Nya nganong mahimo man tang light of the world? Mahimo tang inspirasyon sa katawhan. Di ka mo karon? Gusto mong mahimong inspirasyon sa inyong pamilya or perspiration? Asa mo inyong gusto? Inspiration o perspiration? Inspiration. Kamong mga asawa, naka-inspired ba mo sa inyong bana? Kung magsigi kag yaw-yaw, maka-inspired pa ka sa imong bana. Magsigi kag text, asa na ka? Maka-inspired pa ka? Oy, dili. Magsigi kag kahadlok aning COVID, maka-inspired pa ka? Oy, makadugang lang ka sa kabalaka, labi nagdiyot-diyot na kanong, alcohol. Mga mas diha niya, ratol yung kay kastanan. Oy, gadala kag ratol sa kalibutan. Relax. Haron magdungan tag kamatay. Relax. Okay ra gid nang mamatay kay tuay heaven. Okay ra gid nagmamatay kay ni pasar man kas trading dinhi, musaka ra gid tag langit. O, di ba? Mama mo klaro. Ang kahadlok. Nagoy ako sobra na sa gidaghanon sa akong tudlo sa kamot og sa tiil ang nagsigig patambag nako unsay buhaton kay naratol na gyud kay siya aning COVID. Hadlok gid siyang mamatay. Naku, please, relax. Pariha ratang duha, mga matay. So, ikalay una pa din ako. Huwag ako'y mag-unawa na sa imumisa ni mo. Ikalay una. Listen, sige, ako imong paunahon. Ikay una. Ako pa kang hilugan. Ako pa dyan kang misahan. Libre. Donation ra. Love offering. Hadlok kitang mamatay. Si Mother Mary, di gyud mahadlok mamatay o di sad siya mahadlok nang iyang mahal sa kinabuhi mga matay sama ni Hesus. Nga naman tungod kay klaro kay niya tuay sunod. Mautoy importante ang sunod ug ang akong kalag na akong gipagwapa, nga akong gipahilti, nga akong gilimpyuhan, di gid ni mamatay. And that is perfect faith. Gimagnify ni Mother Mary ang perfect faith. Maunang grabe kay siya ka-relax. Nasuko bagos Mother Mary sa dihang ang iyang anak gibitay sa cross nya diha siya sa tiilan. Nasuko oy. Kamo inyong anak bitayon mo sa inyong silingan, masuko mo dili. Oy, bisagikan pa mo simbahan, suko mo. Ako masuko kog bitayon ang sakristan, mupakpak ko. Kana? Kung bitayon ang sekretary, ato sa ningon ahon-ahon ha. Ay, dali kita mag-uol. Kay nagtuo ta nga kanina'y katapusan. Faith tells us there is heaven. And you can still enjoy in eternity. Hadlok man ka na. Niya ang sunod nga mahitabo. Si Maria nahimong modelo sa obedience to God's will. Perfect obedience. Pareha bitawan ang mo training sa Miss Universe. Binuangan lang yun na sila. Hubu-hubuan. Ano ba? Nindot na ba sa tanaw? Niya palakaw-lakawon, videohan, i-upload sa YouTube, tanaw sang pare. Abot sila Brad Titing, di ba ang tanaw, no? Ako, tanaw ko na usahayan. Gibinuangan lang iba. Sila ka, hubuan ka? Kamu, hubuan mo, sugot mo. Ha? Ako mong palakaw-lakawon dire. Pero ang kana mga Miss Universe, muragid in taon sila o kana mga sana, grabe ilang submission. Hubo, kana na lang gamayng tapot dire, kiay, ana, bantang-bantang sa kamera, tuyok naman, ana. Sunod ragid sila, sunod. Si Maria sad, bisag unsay isultis Ginoo, sunod. I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. So lugoon ako sa Dios, matuman unta din hikanako ang imong pulong. Kamo, kinsa inyong sundon, kanang mupahubo ninyo dinis kalibutan o kanang muhubo sa inyong mga posesyon sa kalibutan?
mamumungting og wa sa mo kasabot. Kinsa may inyong sundon ba kanang hubuan mo sa inyong sinina dinhi sa kalibutan aron makita kunuhay ang imong flawless nga body, aron mak-declare kag queen, or kana bang mutudlo nimo pagbiya sa tanang nindot dinhi sa kalibutan aron maangkon ang langitnong gingharian. Kinsa man? Kadtong mutudlo para mubiya mo sa kalibutan o kadtong maghubo ra mo diri sa kalibutan, mag short dayon, pakita-kita dahil puson. Di gud mo minlok og tan-aw kami. Ladok laway. Kana inyong gusto, kana inyong sundon, kanang magsigig tudlo nyo kulurin ng buhok, mo na inyong sundon, kanang siging kiss-kiss anang kilay, sunod mo ana. O kadtong niingon, ayaw kuluri imong buhok, dawata ang imong naong, dawata ang imong kahintang, ayaw pagreklamo hangtod ka mamatay kay kabubuto nas Ginoo. Kung ari mo mupili sa gipili ni Maria, kitang tanan mulingkod sa tag mga trono dito sa langit. Gani, hasta gani si Mother Teresa nahimo na rong Queen in Heaven. Nasad siya trono ug ato siyang gihatagag trono sa kalibutan. Si San Vicente Ferrer nahimo na sang Queen or King in Heaven. Naa na sad siya trono. Si San Roque, sila si Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Nanay mga trono dito. Kaya ang heaven is a kingdom of everybody. Gusto mong mahimong king and queen? Hala, sunda ang training nga giagian ni Maria. Obey God perfectly. Refuse the world courageously. Ang pag-anhi ni Jesus sa kalibutan ng igsuon, mao ang pagluwas sa katawhan. Aron ta maluwas. Nya mituyo gid siya himo o grupo nga giunahan sa mga 12 ka apostoles. Sa ato pa, kining 12 ka apostoles nga apil ni si Nathanael, usa ni ka grupo sa kaluwasan. Nya kining maong grupo sa kaluwasan, midako ni siya, nahimo siyang simbahan. Ang simbahan, kining ato rong simbahan, apil na ni dinhi sa, kani dinhi ba? Sa atong kuan, atong, sana, dinhi sa ato bang parokya. Usa ni siya ka simbahan sa kaluwasan. Tuo mo dili. May klaro inyong tubag. Tuo yun. So karon nga ni ana mo din maluwas na mo. Ha? Maluwas na mo nga ni amo din way siguro eh. Karon giunsa man sa atong kuan, sa atong simbahan, pagpakita nga nahimong instrumentos kaluwasan, ang tanan nga moaktibo dinhi sa simbahan, hatagan nato og saman kahigayunan aron masuod ngadto sa Ginoo. Masuod ba sa Ginoo? Nya karon kamo nanimba mo dinhi, nasuod na mo sa Ginoo. Naning kamo. Kanang tubagang naningkamot, wa gina masuod. Og di ka kasiguro nasuod ka sa Ginoo, wa kay mahimo, di ka. Mao na si kuan, si Nathanael ug ang 12 ka apostoles, gawas lang ni Judas, nakigsuod sa Ginoo. Pasabot ang tanan nilang gibuhat matag adlaw gikan sa pagsugod nilang sunod sa Ginoo, gikonektar nila ngadto ni Kristo. Kana bang makakita tag connection sa atong kinabuhi ngadto ni Kristo? Kay kasagaran gud nato usahay og dili man kanunay, nagsimba ta ang ato ra gihunahuna nga kita naaragid nato ang connection. Pero ang mga apostoles, tanan nilang gibuhat, gikas buntag hantod
sa gabi gi-connect nila ni Kristo. Gihimo nilang saman kinabuhi nga kinabuhi ni Kristo. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo? Ang kinabuhi ni Kristo, matud pang San Pablo, tulo ra ka kategories ang iyang gihatag. Ang murabag objective niya ba? Ang pagpalambo sa pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kay mao man ang gikinahanglas kaluwasan nga motuo ta, mulaom ta, og mahigugma ta sa Ginoo og sa atong isig katawo. So kung kaning inyong pagsimba, kining akong pagmisa, dili ni makapalambo aning tulo, awa ni kapuslanan. Wa. Iniguli ninyo sa inyo, kusmod lang yapon mugnaong, magtanaw sa inyong silingan nga sige glibak ninyo, hain naman diha ang paghigugma. Magsigi lang yapon kag paningil anang utang sa imong nangutang nimo nga 40 ra ba sang pobriha, naigo ra ba sa COVID, nya imo gyapong paninglon, imo pag yung yaw-yawan, asa naman dihang paglaom? Kakuha mo? Labi na gyud imong butangag interes. Asa naman dihang paglaom? Ana. Tutok mamuna ko. Unya ron kung nakigbuwag kas imong bana, tungod lang kay nangabit. Nya magkusmod imong naong tan-aw siyang kabit. Hain naman diha ang paghigugma. Nya sige kang simba. Wala na nga hilom na. So kung ato galing ikunik ang atong kaugalingon ngadto ni Kristo, kani gyud ma-promote gini faith, hope, and love. Unya kay ang love your enemies man. Wa gid tay rason nga moingon ta di na ko mahigugma anang tawhana kay gibinuangan ko niya. Unya mosimba ka, moingon ka nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nakaron nganong nakahimo man ani ang mga apostoles. Grabe kayo ang ilang pagtuo. Unsa man nga pagtuo nga makita ug mapuy-an nila ang langit. Unsa man ang langit? Kaning gihisgutan sa unang pagbasa nga naggilak-gilak sa kanindot bag-ong syudad, bag-ong Jerusalem. Unya gikulit pagyud ang ilang mga ngan didto. Kay mo mo gisulti ni Kristo, di mo ma-excited ana? Oy, ako ma-excited ko nga makapuyog langit. Unya excited ka nga mapuyo og langit, magsige pa kag pangural ana imong balay dinhi. Nga kanang imong koral nagpakita man na nga wa kay gugmas imong silingan. Uy, tubag. Ingkaw niya kawato niya pader, ay masag din nagkawato na dinhi kay di man na mao ang atong objective. Ang atong objective mao man ang langit. Ana, mo to inindot kay puy-an ang langit. Anong wa man mo motingog? Nakakonek ba mo sa inyong faith, hope, and love? Nganong gabutang mo og face mask? Nganong ga-social distancing ta? Nganong dili pasudlon ang mga bata diri sa simbahan karong panahona? Nganong dili paatinon ang mga 65 pataas? Nakakonek ba mo ana sa faith, hope, and love? Og nakakonekta, dili ta mamugos. Di ba? Pero wa ka kakonek, mamugos ka. Muyung ka, di ko, kumusugot. Lisod ikonek no. Gay pangitaig koneksyon. Ang pinakalisod pangitaag koneksyon ang martyrdom. Ang pagpakamatay para sa Ginoo. Ug maoning puwa atong gisulob kay si San Bartolome ug ang iyang mga kuyog sama ni San Pedro Calungsod, sama ni San Lorenzo Ruiz nagpakamatay sa ilang pagka-apostol ni Kristo, pagka sumusunod ni Kristo. Ngano man, nakonek nila nga ang kamatayon is the best way para mulambo ang faith, hope, and love.
Nya kamo, anda mo magpakamatay o mo patay. Mga naong ninyo, ambot lang. Kamo mga asawa, sigihan mo glibak sa inyong silingan, labi na gyud ang imong ugangan mo ay magsiglibak nimo. Ana, nya imong bana mangabit pa gyud, magpakamatay baka dihag puyo anang balaya. Yeah. Sige. Makaingon pagyapon ka na till death do us part. Di man mo maningog diya, oy, lain na sa inyong batasan. Hindi, namugtutok na ko. Nindot bitaw kayo, tanawa ha, og makakita kag connection nimo og sa Ginoo sa imong gibuhat karon, murag malipay kay ka, ma-excited kay kastanan. Mao bitaw nga niingon si Nathanael, naa bagoy nindot sa kaning kuan sa Nazaret. Nya kay si Felipe, naka-experience naman, naka-connect naman siya nga tos Ginoo, purti man niyang lipaya. Ang iya sang gisulti, come and see. Pasabot, i-connect ng imo rong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Pag-abot itong Nathanael, kaingon mo siya, ikaw ang anak sa Dios. Naka-connect naman, di purting lipaya. Sa pagprimero, mura siya, sugutoy nindot, pagka-connect na, pagka-nindota di ay. Karon bitang buntag, pagpangadji nako, akong gipananghiran ang mahal nga birhen. Nako mahal nga birhen, wa baka maglagot aning akong gisangyaw karon sa katawhan bahin aning mga slots sa lingkuranan. Ako ra ba ning girelate sa Holy Rosary? Kay na man say gasuggest nga kana kunong 5 anha kuno na sa 5 decades sa Rosary. No, di ako lang sang gisakyan. Unya gibutangan pag yung 500. Nakuha ka masuko nako ani. Ibaw mo kung say gisultis mahal nga birhen sa akong kasing-kasing, pero ako ra sa tingog akong nabati, pero ako na lang tong ingnon nga mahal nga birhen to kay mo ko magunahon nato. Unsay iyang gisulti una, ingon siya kada slot usa ka bead sa akong rosary. Nya kay 500 slots ba na, pasabot ana 500 Hail Marys sa akong rosary. So naghimo mo og virtual rosary dinhi sa inyong simbahan. 500 Hail Marys. Nya kinsa tong muhatag og usa ka slot ni angkon siyang usa ka bead sa rosary. Nya kay 500 man ni ka slots. How many decades in 500 Hail Marys? Pila man na kadekada? 50 kadekada. Nya kay 5 decades raman ang usa ka mystery of light. 5 decades raman niya. 50 man ni siya. Di na po ka mysteries ang atong napalik-balik og pangadji. Murag tag kana po nagrosaryo aning 500. Nawa na mo. Pero ang pinakanindot nga giingos mahal nga birhen, ingon siya, pero sa naghatag sa slot kay 5,000 man na, equivalent na sa 5,000 Hail Marys sa iyang kinabuhi. Pasabot 5,000 ka grasya ang iyang madawat. Di ba perting nindotan? Oy, pakpakan na to Ginoo. Siya pwede na niyang i-apply bisan unsay iyang pangayoon nga grasya. Gracias kaayuhan, gracias kalinaw, gracias sa panag-uli sa kabubuton, bali nag 5,000. Nakuunya kaning ni angkon og napo ka kuan, napo ka slots, siya 50,000 ka grasya. Amo na ako ni angkon lang sa kog napo ka slots. Ni angkon kog napo ka slots. Ako paroy top notcher so far. Naam si ni angkon og 8, na ni angkon og 6. Pero ang nakatouch gyud nako kay ang akong mga kauban din ang atong personnel bas parokya nga nag-agad lang taon sa akong i-share sa kolekta. Na ay 4 ka buok nga ni angkon og tag 1 slot. Wa mo malipay. Unya ang usa pa gyud nila maoy unang nihatag karon sa iyang pledge. So ang first honor nga nakahatag sa iyang pledge sa 5,000, usa sa akong staff dire. Ako wa pa gani ko kahatag, siya nakahatag na.
Oo, kanindot anak, kamo wa magay mo islat. Ug nakaingon ko, hala Lord, dinuta ning imong explanation, no? Ikaw ra gyud makahimo ani, ug mauna ni ang gitawag og bungas pagtuo. Makahimo sa ni og paglaom nga ang atong mga grasya diayong gi-share, giambitan, makasulbad sa krisis sa tibuok kalibutan. Og mahimo sa ning act of love kay kada slot nga imong giangkon mura kag nagpalingkod og usa ka tawo sa atong parokya panahon sa misa kay average man ta dinhi og 500 seating capacity. So kada nimo slot nagpalingkod kag tawo para sa ato dinhing misa. O di act of love kana bitang palingkoro nimo wa mo kakita tingali si reverend mo inangalsas lingkuranan kay gipalingkod tong tuas gawas. That is an act of love kana kun wa siya mag gumbol atong pagkadaha. Basin bag autos yang kasuko ba? Ang sa mga minister di man sa nimo hatag lingkuranan ako lay hatag ani be. Ana. Pero kung ingon to siya out of love ako ning ihatag, congratulations, pwede na mamatay si rebellion. Okay, karon lang buntaga pila ka buok yang gipalingkod. O di ba? Kamo wagin mo katuan. Sige na lang manindog na ta. Karong panahon na daghan kay tag mga kahadlok. Ang number 1 gid ron nga naghatag na tog kahadlok mao gid ning pandemic nga COVID-19. Kuha ba mo mahadlok ani? Kuha mo mahadlok? Istorya. Ang sunod nagikahadlokan nato kanig yung watay kwarta. Hadlok ditagway kwarta. Hasta pare hadlok way kwarta, way kolekta, hadlok kayo ni. Ana. Lain pag yung kahadlokan na to, kanang mubati atong naong. Hadlok di tangan lag batig naong. Muna, bisan ka tong mga tinuod yung bating naong, sama ning nagwali, ning kamot yun. Nga naay mo like sa Facebook. At least ba, ma-affirm na digid kay siya tantong batig naong. Kamo, di mo mahadlok ng anlan mo batig naong. Lain pa yung kahadlokan na to, kanang mahadlok yun ta nga matiguang. Daghan kayo yun nga di mo sugot nga lag tiguang. Kamo, sugot mo ganan mo tiguang? Daghan kayo. Di yun mo tugas, edad. Bisag ang linaktan, nagtugan, nagyos ka matuura. Sige, pag yung pamakak, adang edad. Hadlok kita. Ana, no? Nayuban, hadlok ng mga ungo, hadlok ng mga multo, hadlok ka ng white lady, hadlok ka ng mga unsa panadihang mga kalag na namalik. Ano ba? Ayaw diha kay naikalag. Hasta ganin ka na among kumbinto, hasta nun ako, madana lang sa kus kahadlok. Naaman ko na yung mga naglingkod ng hagdanan. Ako na lang usasan manaog. Alam, magian to na akong kalingkod. Natakda naman noong kus kahadlok sa noon. So kining kahadlok makaguba gid ni sa atong kinabuhi. Ang kahadlok ba makaguba gyud. Makawagtang sa imong kadasig, makawagtang sa imong mga nindot nga mga panglantaw sa kinabuhi. Basta mo sugod na nagsugod ang kahadlok nimo, gub-on gyud kana. Mao gina siya. Pero dunay kahadlok nga gipresentar karon sa atong mga pagbasa nga atong gihimo diha sa atong tubag sa Salmo. Nindot kay ning kahadloka kay gitawag og bulahan. Masa tuy atong tubag, bulahan sila nga bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Kung ang ato ganing kahadlok gisentro diha sa Ginoo, bulahan ka. Pero ang imo ganing kahadlok tua sa laing mga butang, dimalas ka. Nakasabot mo anang kahadlok sa Ginoo. Kamuron, nahadlok mo, mahadlokon mo sa Ginoo o abusado sa Ginoo? Ito ba? Wagin mo iklaro lagi. Kung ikaw mahadlokon ka sa imong ginikanan, sa may imong buhaton, isip anak, ang tanang gisultis imong ginikanan, imong yung sundon. Pero abusado kay kas imong ginikanan,
Ang tanan niyang gisulti imog yung supakon. Kana mo na siya. Nya kumusta man mo ron? Mahadlokon mo sa Ginoo o abusado? Gituman ba ninyo ang tanan gisulti sa Ginoo? Ala, katayo diya. Balik na po taning pangural. Wa ginagisogos Ginoo. Balik na po taning paningil sa utang. Wa ginagisogos Ginoo. Balik na po taning mga puyo-puyo, nga way mga kasal, wa ginagisogos Ginoo. Balik na po taning premarital sex sa mga batanon. Pilgani usahay niya na. Nya wa ginagisogos Ginoo. Apil na po ng pagsigigtanaw anang porn, diha ng internet, wa ginagisogos Ginoo. Hasta pang mga bana mo tanaw, dito na lang mo tanaw sa inyong asawa. Ari na lang naspari ng uban. Niya, gisogo na sa Ginoo. Kanang imong pagkahadlukan nga mo pasulod anang naang mga tao sa imong balay, gisogo na sa Ginoo o gidili? Gidili na Pero nganong imo man ang gibuhat? Nganong imo nang gibuhat? Kay wa ka mahadlok sa Ginoo, nahadlok ka sa laing mga butang o laing mga tao. Kana lang akong advisean ini kumpisal, pader nagpuyo-puyo mi. Nakula dako ra ba kay dang sa day sa maulagi pader oy duha na gani among anak. Niya nganong wa man mo magpakasal? Wa palagi may kwarta pader. Nahadlok sila sa kwarta kaysa Ginoo. Ginahanong kasi giba mong puyo-puyo, nga man ka mo'y kwarta. Nada naman sad mi anak pa dir nako pagbuwag lang mo, adi na mada pa dir oy na nami anak, nako nyag mamatay na imong bana karon gabi, ay simbak ko sad pa dir, simbak ko sad. Mahadlok siya mamatay iyang bana, pero di siya mahadlok nga maimpierno ang iyang bana, apil na siya, apil patingali ang ilang mga anak. Wa siya mahadlok ana. Ang iyang ikahadlokan nga di ta sila magkabuwag. Nga di unta mamatay ang iyang bana, pero gipatay na nila ang kalag nilang duha. Hain man ang imong kahadlokan diya. Di ba? Nakaroon unsa man ning kahadlok nato sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo, the fear of God, matud pa sa Book of Wisdom, the fear of God is the beginning of wisdom. Unsa man ang wisdom? To know the will of God. Ang wisdom ba, lahi mo nas knowledge, ang wisdom kanang makahibaw kag unsay kabubuton sa Ginoo nimo karong adlaw ug sa imong tibuok kinabuhi. Mo nay wisdom, to know the mind, the will of God for you. Nya kanus-an na siya magsugod, matod pa sa Book of Wisdom, magsugod na ini kahadlok nimo sa Ginoo. Kay mahadlok gani kas usa ka tawo, imong susihon ang tanan niyang batasan. Imo siyang panid-an og maayo kay hadlok mo kaniya. Di ba? Pero lahi lang ning atong kahadlok sa Ginoo, nganuman kay ang meaning day anang mahadlok kas Ginoo, tungod kay ang Ginoo buutan man kaayo, tungod kay ang Ginoo mao may nagbuhat nato, ang Ginoo may naghatag nato sa tanan. Ang Ginoo man mo'y nagpasuso nato ug way Ginoo mga matay man ta kay siya may naghatag nato sa atong kinabuhi, nagatiman sa atong kinabuhi adlawng tanan. Ini kahibaw nato ana ang kahadlok da is Ginoo equivalent na sa atong love of God. Ang kahadlok da is Ginoo mao day ang atong paghigugma sa Ginoo. Kana bang mahadlok tang mahimulag sa Ginoo? Kana bang maliwatas o sa kabata nga masuso nga gikogo sa mama, unyag kuhaon gani sa laing tao, muhilak dayon, kabantay mo ng bata? Ano ba mo'y bata? May pamanong pari, kay bao pa man. Na mo'y bata? Danawa, di ba, inikuha ang naglaing tao nga bagong kamot bang, kisi-kisi ginang bata yun. Kana unta bang kita, mahadlok unta tang madistansya sa Ginoo, mahadlok unta ta nga laing kamot ang muhikap nato, ang kamot na siyawa. Mahadlok unta ta nga kanang lain ay mudahan nato.
Ayaw kahadlok nga mamatay, kay ang kamatayon naa manas kamot sa Ginoo. Ayaw kahadlok nga masakit, kay ang sakit pwede man na ayuhon sa Ginoo. Ayaw kahadlok nga matiguang, kay ang katigulangon pagbuot man sa Ginoo. Ayaw kahadlok kung maunay imong naong, kay gituyo man naghimo sa Ginoo. Ikaw ra may dunay naong ingon ana, kani akong naong, ako ra say dunay naong ani. Pangita mo tibok kalibutan sa 7 billion katao, kita ba magparihag naong Padersiano? Ngita. Nay po pariha, pero tapara, di ba mas arang-arang yun ko. Di, mas bati tingali ko, mas arang-arang to sila. Pero di yung kakakita, oy, nga parihas. Nga nga mag-uol man ka, nagituyo o naghimos Ginoo, ngay nana imong naong. Nga mag-uol man kag muputi ng imong buhok, pagbuot ba nas Ginoo? Nga naman day munipis na imong kilay o mukatag na nag-i-arrange man nas Ginoo. Ang wa gi-arrange sa Ginoo, kanang badlis. Kanang pakulor. Mo na'y way pagbuot ang Ginoo diya. Gasupak-supak ka. Nga nung mag-uol makagsudlon ang inyong balay sa mga kawatan, nga pagbuot man nas Ginoong ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Kabos man ang kawatan. Di ba? Uy, tubag mo eh. Yang nga naman sa mag-uol kag patyon kas tulisan, nga ang tulisan, imo man ang gihigugma, kay gihigugma man as Ginoo ang labing ubos. Kanang mga tulisan, mga labing ubos man na. Nyag patyon kan, ingon mas ang Ginoo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Mao bitaw si San Pablo sa unang pagbasa, niingon siya, mahimo unta tang panig-ingnan unsaon pagpuyo subay sa kabubuton sa Ginoo. Ingon siya, tan-awa ragod ko katong gapuyo pa ko diha ninyo, tungod sa akong gugma ninyo di ko gustong mabugatan mo nako. Dili ko gustong mahimo kong burden nganha ninyo. Kini bitaw rong atong renovation sa simbahan. Naningkamot yun ko nga isip Paris Priest nga mi-permit niini miuyon aning atong pagsigi din highimo aning mga projects panahon aning pandemic. Nagampo ko sa Ginoo nga dili unta ni mahimong pabugat sa atong kasing-kasing, dili unta ni mahimong kabugat sa mga parishioners. Kadungog ba mo nga gasigi kog paningil ninyong bayad? Kadungog mo wa oy, sa mubayad lang, ang mubayad malangit, ang di mubayad kahibaw na mog-asa mo. Maura na akong isulti. Wadyo ko maningil, nagpada bago ko ninyong mga sobre. Nagsikan koleksyon bago ko. Ang mga organisasyon sa ako bagong gipugos, nga mao gini inyong kuta. Tuba. Niya, nahitabo ang atong proyekto. Nga naman, akong gisalig sa Ginoo, yung Ginoo, isulti lang. O tanawa karon, ang atong 500 slots para sa atong bagong lingkuranan. Hibaw mo pila na inahalin. Sige mo kong baligyaan Oy, karon, naghalina na tag 92 ka slots. Hapit na mo 100. Nya kaya ato man ning girilit sa Holy Rosary, nakahuman naman tag 1 mystery, 50 ka mga slots, mao man na 5 decades, 50 Hail Marys, nakahuman na ta. O karon hapit na mo duha ka mysteries, 8 na lay kuwang. Yung inyo ning pakyawon wa na karon taon-taon, duha na ka mystery. Nya kay napuo man ni ka mysteries, 8 na lang say kuwang. Ayun mo malipay tanaw sa mga. Niya bedaghan na ng hatag gikan din out of love. Gani natandog ko sa usa ka bihatag. Siya, Father, pero dili ni karon. Nihatag pod siya ani karon, pero nihatag pod siya atong sounds. Ingon, katong sounds mga tag 20,000. Dunay ni testimonya. Ni text na ko atong sangadlaw. Ani message ba sa messenger siya nga, Father, abibiyan nimo no, gimilagruhan ko. Na kung ano man, gimilagruhan kong San Vicente Ferrer. Kay nalipay man jud ko, Father, nga niingon ka nga naamoy slots para sa sound system. Niingon dayon kong muangkon kong usa. Pero sa tinud-an na Father, wa gyud ko'y kwarta. Porti na nun akong problema unsaon ako pagtuman sa akong gisaad kay nisaad man kong muhatag. Unya wa man ko'y kwarta.
Pero na siya negosyo. So pag human ko niya itong sa adingon sa San Vicente o gusto kang imo kong pahatagon, tagay lang ko gamay nga kana ganing kuan, mahalinan lang ko ani akong negosyo, kaya ang negosyo kanang halin-halin, deal ba deal. Mahalinan bitaw kuno siya tulo ka items nga dako-dako yung presyo, hapit kuno gi pilo-pilo og kanapo tong iyang gi promise dinhi. Karon magpada kuno siya, apil pa sa Reverend Leo. Reverend Leo ay daluyo. Dako kay gnisi. Si apil sa ning dikon pa der kay nagrasihan ko nako samot na yung kagrasihan kay giapil nimong dikon. Okay. Init pagod kay ni grasya ang dikon kay mga buotan ni kay sila di man sila magpakasa kay before God ordination inighuman anha na. Pero before ordination, holy kay ni sila. Tanawa Reverend Leo, di ba kasidlak-sidlak ka holy, retreat, recollection, ampo, gina silang maayo, anak kay before good sa ordination, inighuman, tanawa ning gawali. Umao na, ang samay akong punto din ang nanghatag sa diay dinhi sa atong parokya out of their love for God. Bisaghain pa na silang suukas kalibutan, dili sad biyaan sa Ginoo nga magmasulubon tagbahon sad mo sa inyong panginahanglan. Congratulations sa nanghatag. Ang wa mo hatag ang atong mga buhat or mga lihok dinhi sa kalibutan gigamhan gyud sa duha ka mga sugo. Unsa mang klasiha sa sugo, kategori sa mga sugo na ay sugo nga nagdili, na asay sugo nga nagtugot. So mo na depende na nato ato bang sundon ang sugo. Kamo og ang sugo nga nagdili ninyo unsa man sundon o supakon. Pananglitan gidili ang pag-appeal sa public gathering, labinas misa sa mga bata. Gisunod, dili. Gidili ang pag-appeal sa mga 60 pataas. Sunod, dili. Kinahanglan, dunag yung kay mas. Sunod, dili. Sunod. Unsa man say gitugot nga mga balaod karon panahos pandemic. Nga kinahanglan dinhis ato 50% sa capacity sa simbahan. Sunod ta, dili. Sunod. Sunod ta. Sunod tuig. Mga igsoon, ang ato rabang kinaiya kitang mga tao no lahi sad ta. Ang gidili mao'y buhaton, ang gitugot mausay supa, mausay di buhaton. Mo nang makasala kita sa sala sa omission and commission. Unsa may atong iumit kanang gisugo unya ang commission unsa man nga sala kanang gidili. Mo na og ang gidili imong supakon sin of commission. Kung ang gitugot wa nimo buhata sin of omission. Ana na siya. Hay may paborito ninyo, commission or omission? All of the above. Panalitan kamo mga asawa og bana. Unsa may gitugot sa balaod nga magtupad gyud mo higda, nga magsikit gyud mo kanunay, maghinikapay gyud mo kanunay, maglakaw mo maginagbayay gyud mo kay usa na mo ron kalawas di na mo duha. Pero gituman ba ni sa mga magtiayon? Nakakommit na mo og sin of omission. Pila ka bukro ninyo dinhi ang maimpierno tungod aning salaa. Mo na iniguli ninyo sa inyo karon pagsikit na gyud mo maayo.
nya mo muwakli gani imong asawa unsay sikit-sikit nimo dia dungoy ka makasala tag omisyon day. Aw lagi makasala tag omisyon ani kung di ko nimo pasikiton ana. Unya gidili man sad na sa mga minyo nga musikit sa laing tao. Ang bana kinahanglan dili musikit, dili muhikap og laing babae. Ang asawa sad di sad musikit, di sad mo pahikap og laing laki. Bisag pari pa. Di gyud mo pahikap, no? Unya kun mo buhaton sa nimo, adto ka magsikit-sikit dito, adto ka maghikap-hikap, sin of sana. Omission, commission. Commission. Ana. Kasabot na mo. Mo na nga ningon si Jesus ni San Pedro ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sa didto sa langit. Nakaron kun ato ni siyang supakon, atong himuon ang komisyon ug ang omisyon. Matod pa sa unang pagbasa sa tigingon ni katong limot naman ko atong kisa to'y gisgutan sa unang pagbasa. Taas kini siya granggo kay siya gud mo'y tinugyanan dito sa kaniganing palasyo si Sibna. Naoy nagdumala sa palasyos hari, niingon ang Ginoo, palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Palagputon tika, pasabot taktakon tika, kuhaan tika sa imong gahom. Tanawa karon daghan kay tag sins of commission and sins of omission. Unsa man hitabo? Gitangtangan nata sa atong pag sinikitay, social distancing na. Diin man ni gasugod kaning ato rong social distancing tungod ni sa atong pag-practice anang pag-iyahay kanabang selfishness. Unsa may timaan nga mga selfish ta kun mangural na ta sa atong balay, kana gyud mo number 1 na timaan. Mangural lagi ka sa imong balay, kana selfish ka. Nya kay selfish man ta, ingong Ginoo, sige, ako nang i-maximize, himuon ko ng global selfishness. Pasabot, di na mo magsikit mo ng social distancing. Mas maayo pang tuas bahak, kay sikit pa kay sila. Ang tuas sa MMP, sikit kayo. Sabot mo kung saan ang MMP? Manila Memorial Park. Sikit kayo. Dito sila. Bahak cemetery ba? Ang St. Anthony, daghan pag bakante, basig adto pa mo dito ibutan, no? Aron magkasikit. Karon. Na siya. Yang sa may itong buhaton, aron mawa ning pandemic, guba ang inyong mga koral. Kana. Tangtangan ninyo, ako mong tagaan o kuan. Tagaan tamog assurance. Iniguba na to sa tanang koral sa tibok kalibutan. Ang tanang koral ba? Kanang residences ba? Residensya lang. Residensya ba? Kanang inyo bang balay, guba na inyong koral, nga i-welcome na inyong mga silingan. Huwag tang gining pandemic. Nga naman, wa naman tayo social distancing, magsikit naman, di magtakod na sa COVID. Hurot yung tagkamatay. Anya, okay, sa pamay patyos COVID. Sakto niya akong suggestion o sayo? Huwag siguro. Mauna nga niingon diri, mahimo ning sakto akong gisulti kung kabubuton sa Ginoo. Kung dili kabubuton sa Ginoo, dili ni sakto akong gisulti. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, Lord, Ginoo, kinsa may makatugkad pagkatulog karon sa imong kaalam o kahibalo, kinsay makasaysay sa imong hukom, kinsay makasabot sa imong pamaagi. Kanilang pagtudlo niya ni St. Peter nga mo'y mahimong unang Santo Papa. Si St. Peter mananagat ragod, pobre, wa pagigrado, niya gihimong Santo Papa.
Karon ang atong Santo Papa nga pilion sama aning Pope Francis. Way grado. Uy, daghang kay nagraduatean. Way kwarta. Daghang sa kwarta. Bisan gani ang piliog pare, kinahanglan gyud mo graduate philosophy, theology, naapagyoy masteral, una pa ka maordinahan. Pero ang pamaagis Ginoo, si San Pedro gipili niya way grado. Ambot lang, iya ginang pamaagi. Karon suway ninyo, atong i-verify, katong akong giingon nga tangtanga inyong koral. Kabubutos Ginoo dili. Sige, tubag. Dili. Sige, maayo. Nganong dili man? Naaday gisugo ang Ginoo nga pangural mo. Kurala ang inyong balay. Naaday. Oh, hindi. Sana wa man gisugo di. Ay no, namo sa ingon wa man gisugo, di wa sa gidili. Wa man sa gibutang ayaw mo pangural sa inyong balay. Pero unsaon nato pagkahibaw nga kini kabubuton sa Ginoo? Tudloan ta mo ha, kay daghan ra ba kayong galibog. Kanusa ba ko kahibaw pader nga kabubuton is Ginoo ang akong gibuhat? Kanusa sa ko kahibaw nga dili ni kabubuton sa Ginoo? Pananglitan anang manag-uyab, magkuyog sila. Kabubuton bas Ginoo nga mag-inagbayay sila? Manag-uyab ba? Or ilala ng kabubuton? Pangutanas Ginoo. Nya kabubuton sa Ginoo nga mag-inikapay sila. Labaw sa tanan, kabubuton sa Ginoo nga mag-kinuotay sila. Nahitabo ra man eh. Karon panahon na, porting hitabo eh. Kadaghas gibunyagan ako dinhi nga way mga kasal. Unya unsa man na? Manag-uyab pa na sila. Nya nganong nabuntis man ang babae, nagtinan-away, napiksas laway, unsa nang kuanas laki similya COVID. May entag ka ng similyas laki, COVID na, kay laway lang, wa na. Mabdos na, di oy. Ako kasuhay na, pero kibaw ko, yung sahon na paghimo. Bitang di mo kumpiyansa ang madre na ako. Kanarbas father, kamaorbagin na. So, ay, madama ko nagbasahon, God. Pero kabubuton bas Ginoo nga mag-sex ang babae o lalaki nga wapay kasal? Nya nganong na may dagang gahimo na? Kaya di ka maong mo identify kabubuton bas Ginoo. Kabubuton bas Ginoo nga mag-sex ang babae o babae? Nganong na may gahimo ana? Kabubuton bas Ginoo nga ang laki o laki mag-sex? Tubag. Nya nganong daghamang gahimo ana? Kay galibog lagi taon saon pag-identify will ba nis Ginoo or will ba ni nako? La, palagputon kita. Imbis anak tas Ginoo, mahimo na tang anak siyawa tungod sa atong sala. Ang unang timailhan mao kini. Sama ni Hesus, sama sa mga apostoles, ang ilang gisigig yung promote kada nato buhat kinahanglan makapalambo sa atong pagtuo, makapatubo sa atong pagtuo, dili sa atong kahadlok. The will of God will always increase faith, not fear. Kung nangural ka sa imong balay, tungod sa imong kahadlok, sa imong silingan, then that is not the will of God. Kung imo nang paningkamutan, ikaw laki, ang imong uyab paningkamutan, ginimong makuha nimo siya sexually, kay hadlok kang maunhan kaslaing laki, that is not faith. That is fear. Ikaw sa babae, naninguha jud ka nga sikita nimong pari, aron di ka maunhas madre, that is fear. Wa man say ni suwag sikit nako ambot kag na. Nangandoy bitaw ko. Pati sana din asa di faith. O ana ha? So increase your faith. Kanang makapahimo na to bang ligon sa pagtuo. Nya unsa may timailhan nga ligon kas pagtuo, wa na nang kahadlok.
Kung nagtaptap ka sa imong naong karon kay nahadlo kas COVID, that is not the will of God. Tangtanga na haron mataptan jud ka, niya smile hangtod ka mamatay. And you have practiced faith. Mana? Ikaduha, nagaduda na mamunako. Ikaduha, mo increase siya, muhatag siyang paglaom. Ang kabubuton sa Ginoo muhatag og paglaom ngadto sa katawhan. Karon daghan na kaayong nagdepresyon, daghan na kaayo ang nangambak sa building, naghigot sa liog. Wa nay paglaom. Nganuman tungod kay wa na ta magtuman sa sugo sa Ginoo. Pananglitan kanang sugo sa Ginoo, pasaylua og kapito ang imong isig katawo. Forgive 77 times. Makahatag nagpaglaom dili. Kanang niingon ang Ginoo, sell everything you have and give it to the poor. Makahatag ba nagpaglaom dili? Wa ikaw mo imuwad as paglaom. Di oy, makahatag yung nagpaglaom. Og imong tangtangon imong kural, i-welcome nimo imong silingan. Makahatag na nilag paglaom dili? Makapaglaom o di sakto di ay. Makapawagtang na sa imong kahadlok o dili? Makapawagtang kay nangnantang og kas imong kural. Tatupawan na kay kahadlok. Oh, pasar na ka sa faith ug sa hope. Ang katapusan ug pinakanindot, ang will of God is always anchored, gipasukad sa gugma. Naa siya nagsukad ang rason nganong gibuhat ko ni, because I love. Mo nang the greatest commandment is love. Nagmisa ko dire, unsa man ni, gugma o gana? Ay siguro kanus aman mo kay bao nga kining akong pagmisa gugma ni dili gana. Why limits oras bisag mo abot og 2 ka oras akong wali. Oh, kana ina. Bunga ginas gugma kay gana lang kinsa pagoy ganahan ana. Pero ako bang paaboton og 2 ka oras? Hindi ko kay kamo say mawadas gana. Ikaduha, nga timaan na ako dagmisa out of love, basta dili ko magsigig paningil og kolekta. Oh. Nya kanus basad mahibaw-an nga kamo nanimba out of love, basta muhog sad mo kolekta. Mao na siya. Maglingiw-lingiw gani ka, buangon ka. Gabi bitaw gamiting mi. Ingon mi ato na ning ilisan atong lingkuranan, so nakadesisyon nami nanay mubuhat sa atong lingkuranan. Mo average siya kay napa may mga adjustments among bana-bana mga 20 to 25,000 tingali ang cost kada lingkuranan. Nya out of love nagsabot mi gabi unsaon nato nga para gyud makita nga nagugma ang mga tao sa atong pagbuhat og lingkuranan, unsaon man ipagbayad. Nagdesisyon dayon mi dunay ni suggest, Father, atong ibase sa number nga 5, na kung ano man ang 5, ino siya, ay 5 mysteries ba, 5 decades sa usa ka mystery sa rosary. Nindot atong iya, kay rosaryo nagkunik-kunik man kuno na. So aron daghan ang maka-contribute. So 5, nako pila may ipuno na kong 0 sa 5 ha. Out of love, ang love kay tulo man ano, ang love kanang symbol of love is 3. Kakuha mo? 3 ba? I love you. O niya, mansad mo ni ayo, 3 word na siya. O niya, kay ang Holy Trinity, 3 mansad, nako akaning 5, punan ko nig 3 zeros. Amo na, nagkinahanglan taog 5,000 minimum contribution. So ang atong mga slots karon tag 5,000. Pila man ka 5,000? Nakoy mag-celebrate man day mig 500 years. So nagkinahanglan tag 500 ka 5,000. Yang anong 500 masad? Ikaduhang rason, ako rong napamalandungan pag naog na ko sa hagdanan, ang atong average seating capacity din ni simbahan is 500. Kana. So daghang slot, maka-apil na mong tanan. Kamo din hirong tanan og muhatag mong tag 5,000, hurot ng atong lingkuranan ug ma-close na ang slots. Gaduda ko ambot kinsay muhatag ninyo. Sige, manindog na ta.